Unsa man, sa muka ni masig panawag ko eh. Kinsa man ang pante na sa imong bag? Ha? Unsay pante? Kani, kinsa man niya? Unsa man eh? Imo masiguro ning pante. Wala ko'y pante agi siya, tarong-tarong ako. Uy ay. Unsa man eh? Grabe bayhana wa gyud sa kahugas sa plato nga sir kung tani isa. Nagtampak ng plato diri ah. Kime? Oh, nganong karon pa makaniuli? Malamang isayin mo akong trabaho. Pasalamat kani ka kay niuli pa ko diri. Nagunsa ni ka diri tibok adlaw di ay nganong wala ka kahugas sa plato diri. Nagunsa ni ang plato diri. Nagtambak ang plato diri ah. Nagunsa ko, nagiinis ko kaldero dire. Nganong musukuso ko makadiha, wa makayunsa. Nis kaldero karon ra mangani ka nilihok ana ako ra mangani mong gibantayan dili ka muliyok diri sa sulod sa balay wala ko. Kasi wala nilihok, wala lang kakabanuan sa akong gibuhat dire sa sulod sa balay. Asa naman imong sweldo? Sweldo ra man imong gibantayan dili man lang ka mangutana sa kuwa nga okay ra ba ka bi nagkaon na ba ka kumusta imong trabaho dapat inana dapat ka ikir ko nimo ba dili kay sweldo imong bantayan sa kuwa. Heh, lahat pa kayo pakir-kir diha. Umangani ka kakir sa kuha. Asa man ka nagatulugan? Ay asa pa man di ko matulog iti sa kong gitrabuhan. Ya kinsa may katapad nimo dito matulog ka? Kinsa pa man di ay idi akong katrabaho. Kinsa man na, babae o lalaki? Ay lisod pug babae akong katapad lalaki jud na naunsa man taong kang bayahan na ina ba di babae nga mo trabaho kontraksyon. May patimplan ko nimong kape para mapuslan ka nihabag matingali ka. Ambi na sweldo nimo be daghang pagyaw-yaw. Mao ni nakapait nimo hangol ka kay sweldo na ron 1.5. Ambi. Ngarong man paper man eh. Unsa man tawon ka lisod pag dili ko mukaon dito ano? Unsa man taong bayhana ni nga. Dako abot nimo kuan na nawala ani. Stila nimo nga. 3,000 ako semana. Una-una ah. Ang pagkaon ako, ang sudan, dili ko libre pagkaon dito na itong kambayhana ka. Ang 1.5 ako ang konsumo. O bukas sudan, pero tinamana sa mga sudan karon. Ay sasay, ingon jog gikuan nimo sa lain. Ataka, ang bayhana ni taon ka nga. Ang 1.5, imuha, ang 1.5 ako, naon sa mga taon ka dapat tunga, tapatasan. Dapat tapog ako ang alawas, wala gamay lang. O wala na ako yung kwadri ako. Imuha na tanan, halos ibuha na may tanan, halos ang taon kambayhana ka. Ay sasay, basig na pa kay sobra diha ambe. Salamat ka ka, ginarimit ako tanan sa imo ang kwarta na ko. Tanan nganong 1.5 pero man niya. 1.5 ra ganin ang kwarta natag si Muano kay wala ko kwarta usa may pagkaon ako dito sa balay. Oh. Sasay, kulang pa niya alawas diri sa atong balay. Stila ni mong bayhana ka. Sakto na na. Palit ang bugas ikaw ni bahala na. Sasay, May pagtimpla ng kunin mong kape. Timpla ng kape ikaw. Stila mong bayhana ka. kami ani mula ni tan oy. Ay, kapuya ang kinabuhiya oy. Wa di pulos ng nani nga klase nga asawa ha. Dili dapat ni angay remitan ng nani nga klase nga asawa ha kay sus. Paita gini sa akong suliran oy ngano inani man tawon akong asawa eh. Nagmaymahay yung taon ko. O dira po singo. Ana ba noon sa man tawon ka dapat inana dapat ka i-maintain mo na ha. Unsa man imong tinimplahan nga perte man tabaangan eh. Ah, ikaw pa gitimblan, ikaw pa mo reklamo? Kadang! Unsa man sa muka ni masig panawag ko eh. Kinsa man ang pante na sa imong bag? Ha? Unsay pante? Kani, kinsa man niya? Unsa man eh? Imo masiguro ning pante. Wala ko'y pante agi siya, tarong-tarong ako. Ug dili na imong pante. Kakinsa ning pante nga naabot man sa akong bag. Ngano ako man imong buutan imo man ang bag. Abot lang kakinsa ning pante. Wadyo ko kabaluan ni Kimi ba? Kinsa man nagbinuang ang taon nga nagibutang-butangan ni pante akong bag. Walay nagbinuang nimo, ikaw rin nagbinuang. Tugan sa akong tinuod. Kinsa man imong bae? Wala ko nagbinuang Kimi oy. Paita ning style niya oy. Gitripan na ko sa akong kauban katrabahuan ni ba. Ibutang-butangan na po nilang pante akong bag. Taya ni style lang ni wala di ko ani Kimi ba. Wala di ay ha. Ako'y testingan nimo. Bakit ko nimo ba? Layas, dire, layas! Layas! Sama ni. Kaya ni mo bayhan na ka oy. Ano palayasan man daw ko nimo? Imuha ng balay? Layas na dire, karon dayon. Dili na ako gusto makakita sa imong dagway. Ikaw panigana mo suko yung nana. Unsa ni? Imuha ng balay dili na mo daw. Unsa ni ka dili na ako ang pante? Unsa ni ka? Wala mang imo ang sala. Nya, maginti ka. Sos nimo. Kung inana magaling imo akong durdahan nga nang bae ko wala ko nang bae. Ug ako imong palayason, dapat ikaw ang mulayas diri bahala kaya kani imong gusto. Anong magkuhan man tayo? Imo man ang sala. Hala, nag-away na pud sila. Ako pa diri mo ang kuhanan? Layas rin mo ng bago. Oh, pusa ng bag mo. Pusa na. Hawa na di ko gusto magkita ng dagway diri pahawa diri bayhana ka. Mo nagipalayas kay silusa man. O sige, ako mulayas dire.
Isuna pa na niya, oy. Ilapang sala. Kanya kita pa'y palayason.